Naisyuhan og citation ticket sa City Environment and Natural Resources ang unom ka mga patigayon sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City, human masuta nga adunay gihimong illegal tapping ngadto sa drainage system sa Dakbayan. Si Luan Mirundina sa report. Ning padayon nga gihimong desilting o declogging sa mga personnel sa City Engineering Office sa drainage line sa Barangay Basak kaganihang buntag, dugang mga patigayon ang nadiskubrihang illegal nga mitap sa drainage line sa dapit. Kini naglakip sa usa ka laundry shop, 2 ka eatery kun kananan ug 2 ka residential area. Gipang-isyuhan sila sa City Environment and Natural Resources Office og citation tickets ug gipamulta og tag 3,000 pesos. Trabahante lang ning usa ka eatery ang naabtan sa RTV Balitang Bisdak busa wa makuhai og habig ang tagihan niini. Samtang matod ni City Engineer Perla Amar, muduso usab sila og report ngadto sa Mayor's Office aron masusi usab ang ilang compliance sa mga rekisito sa business permit. Gipasabot ni Engineer Amar nga sa pagkakaron walay giaprobahan nga tapping sa drainage system kay padayon pa ang pagtrabaho sa drainage line ug outfall sa Barangay Basak. It's a responsibility na sa ato ang mga establishments to have their own jud nga mga detention ponds no para sa ilang mga wastewater, and then part ana is expenses nila nga ila nang ipahabwa, not nga ila nang itap sa ato ang drainage line. Dugang ni Engineer Amar, gawas sa mga basura ug nabagtok nga mga sebo nga nakaklag sa drainage line, nakababag usab ang mga linya sa tubig nga mismong nasaksihan usab ni Congressman Junard Ahongtian kinsa nangu sa inspection karong adlaw. Manawagan ko sa mga tag-iya niining pipe nga naa gibutang sa ato ang ilawom sa atong drainage nga ilaning ibalhin. Tagaan na to sila og 5 ka adlaw sa pagbalhin ini or else mapugusta og putol sa ilang PVC kining pipe nila. Samtang may mando ang city engineer sa iya mga personnel nga makadiskubre og illegal tapping sa drainage. Uban nga mga nalabyan na gud namo, automatically ako instruction sa mga tawo, seal it off gyud. Kahinumduman niadtong Hulyo 16, lakip ang Lapu-Lapu City sa mga nakasinati og halapad nga pagbaha dihang nibunok ang kusog nga uwan tungod sa hanging habagat. Ang pagpasagad og labay sa mga basura ug illegal tapping sa drainage ang nakita sa lokal nga kagamhanan nga hinungdan sa naasoy pagbaha. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.